Pre, matitabangay ko niya ito pre, gitake ko gridlide. Asam na ridlide? Di na ba kumahadok og ridlide? Kala ato sulong muna. Asam na? Asam nang ridlide. Mahadlok na bong ridlide. Di ka mahadok og ridlide. Isu ka. Kala ato sulungan. Kala nga. Muna ridlide. Hindi na yung ridlide. Tala. Hoy pre, hoy. Kalawan yun. Balbal na. Ada ko balbal. Bilhan ang balbala na rin. Ito ang balbal. Ha? Patay. Tinato kaya ng balbala na. Mango sa kauban. Yatundak po na ron. Sayo na nadak pon. Laangan na nato na. Aris ako. Brad. Tabangin kami, Brad. Katong among kauban hadto, yataki og balbal. Ha? Balbal? Oh, Asa na be? balbal baka na o buang baka na. Basta kay balbal kinumaak. Sumo na, akong taon. Ngayo nagigtabang. Kulang mo gud na. Plano na mo among dakpon karon dayon. Ya, asa mo kumuha to na ni? Atong dakpon, iyabusa na sabot nimo. Ato isulod niya nang uli ng sako na. Karon na bay. Iyabusa. Na. Dali apo. Tara. Matay saon ka nato pagdakop enerhiya nga. Isog ra makaayo. Oh na. Diga, batay bay. Ay. Sabalan ako. Isa. Nabusan ako ni bay. Isa. Sabalan ako, isa. Hari sa ta. Nabusan ako na ron bay. Ba na. Ayaw, kalmara. Nabusan Di ako nato na bay. madakpan bisag kasi plano. Ano bay?
Kani, na isa katauhan na ana dapat magatang magdalaan eh. Kay atong pangulugan nato na siya inig sulod na atong sambunan na inhan eh. So pagtambo nato isulod nato ang lawas na eh. Sige. Sample. Alitan ikaw balbal. Ano magka? Buhi isa na, ikaw ibalbal. Di man lang are, parilingan eh. Ako, ikaw. Ikaw balbal tunuhay. Ikaw palitan ako. Anak. Ikaw balbal, anak. Batang ko na pare. Anak nako, batang ko. Sulod di nimo, tikang kod. Na, tikang nimo, anak yon. Then ikaw netbog. Isulod nimo una na pagsulod sa sako. Saan wala ko na? Sige. Di ko abas. Dili lagi. Dili lagi. Sige. Isang ko lang ha. Anak. Ala na ko ligay. Oh, puni po tutoy na. Yan na. Oh, Sige. Ay sayop ni bay. sakto. Ipatuod nato ng kay kinahanglan kani duol po suportahan aron masulod. Masulodan kay inigtikang niya ana, yana po nato tong sako, pasulod ng sako. Saan ba? Yan na. Ako. Ako. Na. Nagkaray ana. Oh. Ito na. Oh, rata kay nimo bay. Sige. Rata kay nimo bay. Nya na bay, naman ko yaos dala hari bay. Saan na to na? Anig dimadak man nato ipakaon nato na niya. Oh, sige. Bay. Sige, ako are. Sige, dala ni bay. Sige. Aysa. Ano sa mo pagkuha? Usa day. Ato, ako na do. Ikang yan siya. Para sinampan. Nahari na natin. Ikaw magdala ni Nick Bo. Sige. Bay. Ay, ato na lamang kung ka. Anak. Diri ko hari. Dito. Ako abrihan niya ha. Sige. Tumatay upakan ka. Sige ba kayo? Bahala na. Ay, sabay ha. Sige bay. Pagbantay ba kayo upakan ka na? Sige. Ito ka ba kayo? Ah, Bantay kay. 1, 2, 3. Sige, bay. Ano bay? Sige bay. Agaw. Out. Pero. Out ipakaon. Asa kita? Na bay, nahulog rin bay. Dapat kayo. Pagkaon na niya. Sus, kaluyan na bay. Pagkahadok ko yung dagoy aning balbala di ay. Karon pa kita og personal nung sa balbal. Kini. Wala na to. Balbal. Ano yung anay? Patay ng balbal. Ayungan. At ilabay na Ang usgin yun ha. Kaya baka. Labay na. Aron di na ni mudagan. Asa natin ibutan ni bay? At ibutang niya to kay tong i-report ko sa kulay. Nana. Balbal. Wala na ni. Ata. Wala ni bay. Dili ka ni kusugan eh. Wala na. Luya lang. Patay na. Tala. Luya na ka siya. Tala. Mamahuli na tabay. Tara. Matibula ya kita kulong tabay. Yun araw diyan ko tabay. Kanira. Napagang itong isang kauban Wa na guro ko kaabot guro ini pagkuanan puga. Wa pa guro ko tungong bagong baka. Anong kailangan kong gawin upang action. Kita action. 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 Hindi.
Buyar ang nawang. Ito ba? Ito. Yan na. Action. We are a secret. Will be exposed. That's how it is. That's how it goes. Far from the